Usa ka 13 anyos nga dalagita giamong-amungan sa ilang silingan nga usa ka security guard. Ang biktima maoy mipuli sa iyang inahan nga gisuhulan sa pagbantay sa anak sa suspetsado. Giingong gipainom og ilimnong makahubog sa wala pa among-amungi ang dalagitang biktima. Siluan mayroon din sa report. Nagkurog pa nga gisaysay ni Michelle di tinuod nga pangan ang gibuhat sa iyang silingan nga si Pelagio Buyones ngadto kaniya niadtong Mayo 3 sa hapon. Gisuhulan ang inahan ni Michelle nga mo'y tigbantay sa 2 anyos nga anak ni Buyones. Apan inay ang inahan nga mo'y mubantay, si Michelle na ang kanunay mubantay sa bata. Ang bata muduol man niya, naari na ko din siya muduol man. Na ikalay tanaw ana, tantanawon ra mo nako, kay nara man ko sa balaysad. Matod ni Michelle, gipugusiya ni Buyones pagpainom og ilimnong makahubog sa wala pa siya among-amungi. Sukol ko, akong gana yung kamot. Iya jud kong pugson. Iya kong pugson. Di ko katingog. Tungod sa kahadlok, miuli si Michelle sa ilang balay o giluom lang sa tago ang iyang nadangatan. Mibalik pa siya sa balay sa sospek pagkasunod adlaw aron mobantay na usab sa bata, apan giusban siya sa paghilabot. Dinhi na siya nakaton sa pagsukol ug misumbong sa ilang silingan. Ang silingan akong giingnan niya. Ang silingan ang niingon sa akong mama. Hindi ko katingog. Manula ko kasi sa imong mama. Katingog. Pinaagi sa abag sa mga tanod sa barangay Basak, nasikop ang 44 anyos nga sospek nga si Buyones. Apan iyang gihimakak nga nahilabtan niya ang dalagita. Wala gyud ma'am, Ganiha, gipaubos na siya sa inquest proceedings. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.